She has played. She has been playing. Unsay kalahian? Present perfect versus present perfect continuous. Bisaya explanation. Hi! Welcome to my channel, English Grammar Lessons, Bisaya Edition. Ako si Teacher Maya ug mang-invite na pud ko ninyo to subscribe to my YouTube channel, follow my Facebook page, like my videos, and share with others para daghan pud ang magkat-on og English grammar nga Bisaya ang leksyon. Daghan kaayong salamat! Before nato sugdan ang ato ang lesson, ani nga video, mga G na punta ha para sa atong mga government officials. Please pray with me. Dear God, we thank you for the life you give us in our beautiful country. Please help our elected officials as they allocate the necessary resources for combating this pandemic. Please give them the wisdom to deal well with our current situation. In Jesus' name we pray. Amen. Okay, let's go na sa ato ang topic ani nga lesson, which is about the good sa kalahian sa present perfect ug present perfect continuous. So dili na nato dugayon. Let's go. Unsa may kalahian? Parehas sa ubang mga tenses nga i-discuss na nako sa previous nga video, lahi sila og form ug meaning. So, kung form ang isgutan, mao ni ang ilang kalahian. Kanang form, more pareha na sa structure, ang forma. Kung present perfect, ang iyahang forma, mao ni. Kung singular na ay has, pagbantay mo ka na ay has. Kunya sundan og past participle. Kanang past participle, mo na siya ang forma sa verb nga na-ed na siya sa tumoy. Pero kung regular verb ra, pero kung irregular ang verb, ma-change ang iyang spelling. So kaning mga verb sa ilang forma, past participle ba, infinitive ba, or simple past, kinahanglan ni siyang memorize, i-familiarize, kay ang uban magud mag-change og spelling. Kung plural siya, ang iyahang forma na siya have, niya sumpayan pud siya og past participle. Ang present perfect continuous, kung singular, nagyapoy has, bantay-bantay gihapon mo kanay has, niya na ay been, niya na ay present participle, dili past, na present participle. Kanang present participle, man na siya official nga name sa forma sa verb nga ing ang tumoy. O, present participle ang iyang pangalan sa iyang forma. So, mo ni si present perfect continuous, sa continuous ing gid na ang sumpay, ang tumoy sa verb. Kung plural, na siya have plus been plus present participle. So, mo na iyang kalahian. Singular has, plural have, bisan sa present perfect na simple form. So, atong susihon o maayo unsa ning forma sa present perfect with examples. Ang singular na has plus past participle. Example, Jessa has played volleyball many times. Usara si Jessa, so has. Niya played, na-ed kay regular verb man ang play. Kung plural, have plus past participle. So, ang subject nato, plural of form. Jessa and Carlo, duha na sila, plural. Have played volleyball many times. So, mo ni siya ang forma niya, has played, have played. Tanawon po nato siya kung question ang iyahang form. Kung mugamit ka og present perfect simple sa imong question, ang mahitabo diana si subject patungana ni has
o ni past participle kung singular. Kaya ma-change man yun ang forma sa question form sa sentence. Muuna na ang helping verb. Kaya ni si has, helping verb ni siya sa main verb na past participle ang forma. So, sa yes or no question, mag-una na si has. Yeah, singular man. So, has Jessa played volleyball many times? Yeah. Kung plural food, i-listen ra nimo si has ug have, kay plural man ang subject. Regardless kung yes or no question ba na siya or WH question. Para hadiani, how many times WH question na siya kay nangita naman ka og specific nga answer. Daman kay duha ka klase sa question, di ba? Yes or no question, kanang yes or no ra ang answer. Or WH question, kanang mga who, what, when, where, how, why. Mana how many times, nangita og specific answer. Many times. So, si Jessa o si Carlo, gitungan na po ni have o ni played. Okay. Kung negative, mo po niyang forma. Singular, has, plus not, na si not. Si not, magpatunga na po nilang duha. Si subject, mabalik sa atubangan or sa unahan, unya, si not mo puli dito sa tunga ni has o ni past participle. Pwede siya i-contract, no? I-short form, mahimo na hasn't. So, Jessa has not played volleyball ever since. Hasn't. Wag gani siya kaduog volleyball. Kung plural, mura gihapon, ilisan lang si has o have. So, Jessa and Carlo have not played volleyball together. Pwede po daw haven't played. Now, maadto ta sa forma ni present perfect continuous with examples. Kung singular, has, niya naanay been. Mailhan siya din mo si been, kauban siya sa present perfect continuous. Active sentences rin ang ato ang gigamit ha. Kaya ang passive sentences, napod siya different forms sa different tenses. Iya kanira ba si been, kaya napod ni sa passive. So, ay lang sa mo pagunahuna sa passive, active lang ta. Kay mo man siya ang regular na structure. Kung moabot mo ta sa voice of the verb, mo ato pud kuan ang forma kung unsa na si passive kay libog kayo isabay nato dinhi. So, ani sa ta sa mga typical na sentence structure. So, padayon ta. Example. Jessa has been playing volleyball all day. So, si has, si been, o si playing nag-uban na para sa present perfect continuous na singular ang subject. Kung plural food, ilisen na po si have. Ilisen na po si has. Been, present participle. Example, Jessa and Carlo have been playing volleyball all day. Isa ka ni si Jessa o si Carlo, no? Nga mo may akong nahuna-hunaan og example. Di mga typical mga nga pangalan sa una, sa mga Pinoy, mga batang Pinoy. Karon lahi naman ang mga pangalan sa mga batang Pinoy. Grabe naman ka complicated o grabe ka combination. Usahay wala na yung mga vowel, puro na lang consonants. Makalibog na. Makalibog. Bisaya ha. Makalibog na ang ilahang mga pangalan. Grabe ka combination sa American o Chinese o Japanese o Korean nga mga combination. Kaya na-expose na kaayo ang atong kultura sa K-pop, J-pop o uban pang mga pop. Pero, intermission number, ana. Wala para ba nag-intermission number ang mga arrow? Very good. Kung questions, more gihapon. Patugan gihapon. Ipatunga gihapon si subject sa mga verb. Pero kay na naman si been, patungan ra si subject ni has o ni been before mo appear si present participle.
Pareha diani. Has Jessa been playing volleyball all day? Oh, si Jessa, nasa tunga ni has ug ni been. Kung plural, mura po ang forma, may listen lang si has o have. So, mo na siya din na have. Jessa and Carlo been playing volleyball all day. Introducing, nagparamdam na ang mga iro. Kung negative, mura gihapon sa simple. Galing lang kay participle nga present ang ending or ing. Si has, butangan og not. So, pwede siya has not, pwede po hasn't. Sa plural, si have, sumpayan po og not. So, have not or haven't. Pareha ning example na inyong mabasa sa screen. Now, kung mao to ang ilang diferensya sa form, napod sila diferensya sa meaning. Dili maayo mo litok og naay diferensya, no? Pero kani sila naagi ni sila diferensya. Walay halong malisya. So, unsa may diferensya nila ni present perfect o ni present continuous? Si present perfect, gamiton nato siya to show connection of the past with the now through a result of a completed action. The situation or action in the past has a result now, and the result can be observed when the action situation is completed. So, Bisaya pa. Sa present perfect, gamiton nato siya para makita ang connection sa kagahapon, dili kagahapon nga yesterday ha, sa mga nanglabay na nga mga panghitabo ug sa karon. Unsa man pagkakita sa ilang connection, ang ilang connection ipakita sa resulta. Ipakita ni sa resulta nga ang resulta makuha lang kung mahuman na ang aksyon. Wow, complicated man. Basta timan-an lang, sa present perfect, gamito nimo kung muingon ka nga na ako'y nakita nga result karon. Kani nga result, namugna ni tungod sa nahitabo in the past. Nga namugna ni siya pagkakumpleto gyud ato nga panghitabo, pagkahuman gyud ato, dili katong nagsugod pa or nagpadayon pa. Pagkahuman di ato, namugna ni nga resulta ug mao ni siya kung nakita ron. Mao na siya ang meaning nimo sa present perfect. Hala, pagkalawom pa. Di ni kay siya lawom mo ay atong ipamabaw dali. Example. You have organized your room. It is not messy anymore. Kinahanglan tag lain nga context or situation para makita nato ang sitwasyon tanan. So, duha ka sentences atong gamiton. Ang resulta dinhi, it is not messy anymore. Oy, di nagubot, hapsay na ang imuhang kwarto. Nganong nahapsay man? Kay imuhang giplastar. Kanus-an nahapsay ang imuhang kwarto? Pagkahuman nimo og plastar. Wala siya nahapsay katong nagsugod pa ka og plastar. Wa pud siya nahapsay katong ongoing pa imong pag napaka sa tunga-tunga sa imong pagplastar. Nagyapon to'y samo kay wa pa man kanahuman. Pero pagkahuman nimo og plastar, wow, plastar na jud. Wa nay samok. Mo nang pagkakita sa imong mama, hoy, di na lagi ni samok imong kwarto. You have organized your room. Mo na din ang present perfect. Gamito nato para ipakita nato nga na ako'y nakita ang resulta karon. Ug kani nga resulta tungod ni sa imong gibuhat ganina, kahapon, tunyaging tuig, kanusa ba na in the past. Tungod ani na ako'y nakita ang resulta karon. Mo ni ang connection of the past with the now or with the present. Mo na perfect siya sa present, na kompleto siya sa present, murag something like that. Nakuha ba?
B. Let's have another example. I got the certificate. Yan si A. Yan po si B. So, you've finished the training. Congratulations! Oh, nakuha niya ang certificate. Mo na ang resulta sa iyahang pag-training. Pero dili na niya makuha kung dili siya mahuman og training. Ni imo nang i-focus nga, nakita na ko imong resulta na kay certificate tungod kay nag-training ka. You have finished the training. Di man ka kakuha og certificate kung nagsugod pa ka og training. Di ka kakuha og certificate kung tunga-tunga pa lang sa training. Humanon man jud na magi-attendance kada adlaw kung taas kayo yung training. Di ka kakuha og in situ kung dili mo human ang training. Mo na siya nga pakita ka nga nakakita ko og result karon ug kani nga result tungod ni sa nahitabo sa past. Nahitabo siya, nahuman siya o after sa iyang pagkahuman na kita na ko ang resulta. Mo na si present perfect. Ina siya gamiton. Another, no. The photocopier is okay now. The technician has fixed it. Oh. I-fix sa technician ganina. So pagkahuman niya og fix, na okay na siya. Dili man siya ma-okay o dili mahuman. Di ba na ma-okay kung padayon pa, bisan paggamay na lang kuwang, di pa ito okay, kaya na pa maghihapoy kuwang. Ang resulta nga nakita nimo sa present, tungod sa gibuhat sa past, nga nahuman gyud pagkahuman, na rin resulta. Bisan kani imo nakita, okay na ni siya no. Bisan o ganina pa ning buntag na okay, nga gabi na ka nakakita. Present perfect gihapon kay nakita man nimo karon. Na okay na ni siya ganina pero karon bang kakakita. Oh, okay na din ni. Ganina rin na. The technician has fixed it. Basta makita nimo ang resulta nga nahuman na gikan sa nahuman na nga action sa past. Dinha nimo isulod si present perfect. Kunya ang katong action nga hinungdan sa result mo tibutangan nimo og present perfect. I hope nakuha mo ni siya ang basic na meaning sa present perfect. Usa sa meaning, mag-focus sa result of a completed action in the past para makita ang connection ni past o ni present. Pero ayaw lang i-connect ang imong past nga uyab o imong present nga uyab kay ma-complicated. Dili na ma-present perfect, ma-present imperfect. Sa grammar na ta mag-present perfect. Another function of present perfect is to talk about a period of time that continues until now. For example, tibuok adlaw ba, o tibuok semana, o tibuok buwan, o tibuok tuig, o tibuok kada. Unsa man nga period of time mo na siya. Pero, kana siya nga period of time, ni continue until now. So, kung ang imong period of time, for example, isa ka semana, o 7 ka adlaw, ang ikapito ka adlaw karon. Imong i-appeal ang karon. Mag-discuss ana kung unsa ang sitwasyon na nagpadayon gikan pa diadtong tintahay Domingo taron iya mag-discuss ka nga period of time gikan pa katong miaging Sabado hangtod karon nga na Domingo mo na period of time. Kung unsa man gani ang padayon nga nahitabuan ang panahon na pwede nimo gamitan og present perfect and express nimo ana. Especially with expressions like in the last few days, so far, since, for a period of time, for a week, for a month, pwede na po daw recently. So, atong sisihon ang example. We haven't had any problems so far. Nasi so far, period of time. Kaning so far, dili ni kauban ni so near, ha? Si so far, kauban ra ni recently. Karong mga panahon na ba? Kan gahapon, yaging semana, hangtod karon mo na si so far. Gikan sa near past, padulong sa present. Dili kaayo far. Unya,
wa ko na sila'y problema. So far, wa may problema, di ba? Kumusta mo na? So far, so good. Gikan itong miaging mga adlaw, karon okay rami. Sana all, walay problema. And another example. They have experienced many problems recently. Opposite would ni si second sentence. Okay. Ang first, sila yung mga problema. Ano siya? So far, karong mga panahon na may problema. Pero ang among silingan, daghan kaya na sila problema lately. Sa dili pa lang dugay, karong mga panahon na, nga dili pa lang dugay, daghan kaya na sila mga problema na. Ngano kahang daghan sila problema. So, kung inani nga sitwasyon ang imuhang pasabot nga dili pa lang dugay o sometime in the past, padulong karon kani nga period of time nga imong express unsay nahitabo diyan nga padayon pang nahitabo kutob karon wa pagay siguro na human pero ang imong point lang is until now nag-istorya ko mo ni siya ang panghitabo ani nga panahon. We use present perfect. So in relation to the period of time, mga specific nga gamit, pwede ta sa period of time mo gamit og expressions also nga today, this evening, this morning, this year. Kung kani siya ang mga period man gunang today, di ba? Naman ta 4 hours man na set of hours. This evening, di ba? Gikan sa alas 6 padung sa man ang evening kutob alas 11. This morning, gikan sa pagsiglak sa adlaw padung sa pagpaniudto. Morning gihapon na 11:59 a.m. This year, gikan sa January, padung sa December. Period of time na sila. Kung wala pa na nahuman, mag-refer ka sa ilaha, nga gikan sa sinugdanan ani nga period of time, until ani nga point na period of time, nga kaning now, pa ta nahuman, pwede mo sila gamitin sa present perfect. Example, Jason has made a lot of progress this school year. Karong na tuig, ngano sa nagsud ang school year, for example sa June kay mo man regular na nga school year no kung di ta international school. Gikan sa sinugdanan karon nga school year hangtod karong higayon na within the school year, hindot kaayo ang progress, improvement ni Jason. Maybe second quarter pa. Napatas sa nag-November. Napatas tunga sa October. Ingon ang maestra. Nindot kaayo og improvement si Jason karon nga school year. So, Jason has made a lot of progress this school year. Ang point ani, kung yun siya has made, gikan sa sinugdanan, hangtod sa time nga nag-istorya ang tawo ani nga sentence. Mo na siya ang point of reference sa this school year. So, atong i-explain na sa second sentence kanang this point. First, Jane, I haven't seen her this morning. Kaning istorya, ibutang ta lang nga nangutana siya diani pagka alas 11 sa buntag. So, morning gihapon, kato siya ang point nga now. Ana nga time or ana nga period. Unya, gikan sa sayo sa buntag hangtod sa alas 11, diin nangutana siya og asa si Jane, wa niya makita si Jane. So, ang period of time kintahin niya is gikan sa early morning hangtod sa time nga niistorya siya og asa si Jane. Niya morning paghapon to, mo nang gamitan niya og present perfect. So, where's Jane? I haven't seen her this morning. Karon nga morning. Kay kanimo kung si morning, pwede manggudin siya mahimong past na gyud kay kung afternoon na. Mayroon kag this morning, pwede mangyapon. Nag-istorya ka og this morning pero afternoon na ka ni-istorya na. Pwede po mayroon ka og this morning nga morning pa ang istorya. So, kanang ni-istorya ka about today, this evening, this morning, o this year, wa pa na sila nahuman, kana nga point of time pag
istorya nimo about sa ilaha, mo nang atong now. Kunya, move the backwards, asa sila nagsugod, mo na siya ang isa ka period yung gamitan nato og present perfect. Okay? Let's have some more functions of present perfect. In relation sa period of time, ang present perfect makapakita pud siya og total amount. Unsa man nga amount? Sa nahimo, sa na-produce, basta kay total amount na nakumpleto within ana nga period. As an example-lan, Eric has sent 10 application letters this week. Parang si Manaha, nakahimo na gid siya, nakapadala na siya og 10 ka application letters. Total nga iyahang nahimo or na-complete ana nga period of time. Gamitan na to og present perfect. Nang-apply siguro nagtrabaho si Eric, daghan kay siya gi-applyan. So far, nakahimo na siya og napulo, nakapadala na siya og napulo ka application letters. Karong simanahan lang, basta simana, magpadala na po siya. Grabe, asa ka ni yahang piliun nga trabaho, ni kahuman og mo reply ni tanan. Another, you have already seen the film 5 times. Aren't you bored with it? Nakakita namang kakalima. Ano nga period of time? So may period of time diyan until now. Gikan sa past until now. Totalo nato kaliman na ka nakakita. Wa gyud kagilaay anang salida ha. Wa gyud. Mura nig ako katong nauso ang Avatar. Gitan-aw nako tanan. Kapil na to nako gitan-aw sa sining, sa DVD, sa IMAX. Uban pang mata nga makit-an siya. Mga adik ug salida mo ni. Wa gihapon gilaay. So total until now gikan sa una hangtod karon totalo nato kalima na ka nagtan-aw wa gyud ka gilaay. Mo na si present perfect. Totality. Another, I've said a lot of painful words to him. I don't know if he can forgive me. Very sad story. I have said a lot. Pila na? Total, daghan na kaayo. Yan, ang total. A lot. Daghan na kaayo. Gikan sa una, hangtod karon kung akong totalon, daghan na kaayo kuog na istorya sa iya nga sakit nga mga pulong. Mo na imong gipasabot. So, you're using the present perfect kung imong i-English. Pareha ra gyapon ning specific lang inakuha atong period of time to say how long a situation has been going on. Mga specific sitwasyon, dili aksyon. Mga sitwasyon, for example, they have been married for 25 years. Total gyapon na siya. How long? 25 years ang totality na niya. Kunya, situation ni siya, di man ni action. Ang action di ani, pag marry ni mo, katurang time mo, kasal mo. Mo to'y action. But, the moment na kasal na mo na ang sitwasyon, being married, kasal na. Kung ang situation, magpadayon, o pilan na, katuig, pila na kapanahon. Ang total diyan na imong i-express in present perfect. Another, we have known each other since childhood. Total, how long? Since childhood. Knowing each other, situation na siya, di man na mag-action kung mag-know. Kaila na miya nagikan pa sa pagkabata, childhood friend. It's a situation, dili na siya action. So, kung magpakita pag unsa nakadugay ang usa ka sitwasyon, apil karon, apil o punta. Kung dili apil karon, total ka og unsa nakadugay, way labot ang karon, di ta mogamit og present perfect. Kung unsa nakadugay ang sitwasyon, period of time,
gikan sa una hangtod karon, gamitan nato og present perfect. Pero kung dili hangtod karon, hangtod ra gahapon, dili pwede ang present perfect. Sa past ra na, lahi na pud to. Pwede pud to ma-past perfect. So unya natang maghisgot ta ng past. Kinahanglan period of time gikan sa una hangtod karon. Mao ni siya ang total na nahitabo. Mao ni siya ang gitas sa sitwasyon. Something like that. Sige, padayon ta. Ato na po sa present perfect continuous. Sa present perfect continuous, magpakita po siya og connection sa past o sa present, sa now. Mag-focus po siya sa result. Pero ang nakalahi, while it was going on, while the action rather was going on. Ang present perfect na dili continuous, ang resulta nga imuhang nakita gumikan sa nahitabo sa past, namugna siya kay nahumanto nga aksyon. Namugna siya after nahuman ang aksyon or ang panghitabo. Pero in present perfect continuous, gamit ka diani kung nakakita ka sa resulta nga namugna bisan o wala pa tumahuman ang sitwasyon sa past. Unsa man ni? Let's go. Example. Your clothes are dirty. What have you been doing? Kahugaw ni mo eh. Kahugaw sa sinina. Unsa may imong gibuhat kanina? Unsa may imong pangbuhat? Ang result diani, the clothes are dirty. Kanus man nga dirty ang imong clothes? After ba sa imong gipangbuhat? Or while naa kay gibuhat? Diba, ang sense ng diani, kung mahugaw ganing ka, di man ka mahugaw, di ka humanas and gibuhat. For example, ng gardening ka. Anam-anam ka nga nahugaw, wa pa ka nahuman, hinay-hinay ka nga nahugaw, nagduwa ka. Wa pa ka nahuman og duwa, anam-anam nga nagkahugaw ka. Okay, dito dagma dito, pahid diri, nasimot dito, trapo diri. Pagkahuman yung magduwa, wa na, daghan na kay kag hugaw. Nag-anam-anam og kahugaw. Pagkakita sa laing tao na react, "Oy, kahugaw ba nimong sinina?" Kato nga resulta, wa to siya nakuha. Tungod kay nahuman kag duwa. But nakuha to siya tungod kay samtang nagduwa ka, samtang nag-garden ka, samtang naghindot ka, o unsa pa man ang imong gipangbuhat dinha, nag-repair ba ka, hinay-hinay, nakuha nimo ang hugaw. Hangtod pagkahuman nimo, pwede na siya nimong hugawang. Ibutang talan, pwede nimong hugawang. Another example. Why are you covered in sweat? Could be, I've been playing basketball. Kasi, nitanaw ka sa resulta, sinot mong kay ka. So, ini-istorya nimo ang hinungdan diani, nagduwa og basketball. In English, I've been playing basketball. Nganong present perfect continuous man ang imong gamiton sa action nga hinungdan sa result. Tungod kay ang singot, dili man ni siya mugawas inigahuman imong duwa. Ang singot, mugawas ni siya, samtang gaduwa ka, labi nagsingtanon ka mo, pagay pagbulit niyo sa bula, tungod sa kainit, nagsingot-singot na ka. Labi na ning kahuman og duwa, naligo na ka og singot. So, why are you covered in sweat? Gisingot-singot, puno mo kag singot. Kaya nagduwa mo ka og basketball. So, samtang gaduwa ka og basketball, naana ang resulta, gisingot-singot na ka, naligo na ka sa singot. Pagkahuman mo og duwa, puno gyap mo kag singot. Si singot nakuha nimo dili tungod pagkahuman nimo og duwa sa basketball o pagkahuman nimo buhat sa action, but while the action was going on in the past. Bisan og nahuman na ka, nakita gihapon ang resulta karon. Ang resulta karon tungod nga sa ongoing action sa past. Nasabtan, let's have another example.
Kani makarelate ta diani. She's getting fat. She has been eating too much while on community quarantine. Oh, nanambok na siya. She has been eating too much man. Sige na siya kaon og daghan while on community quarantine. Ang iyang pagpanambok, dili niya makuha. Mahuman siya og kaon. Mahuman ang community quarantine nga sige siya kaon, mao pa siya nambok dayon. Hinanay ni siya nga nag-gain og weight. So, sige na siya padayon og kaon-kaon during community quarantine. Kaon diri, kaon dito. So, kada adlaw nag-gain. Hangtod nga, nagkadako gid siya. Muna kada adlaw timbang jud kay gaining weight every day while on community quarantine. Mga way lingaw, sira og kaon. Sumo na si present perfect continuous kung maghisguta og result because of the past action nga makita karon. Si present perfect continuous pareha pud ni present perfect nga simple lang. Period of time gihapon siya. Ano siya? The past to present. Yeah, so how long an action has been going on? How long gihapon? Pero katong si present perfect lang, situation ang gihawlo. Sa kataas na nga situation nga nahitabo gikan sa unahang pagkaroon. Kani, unsa kadugay na ni nga action nahitabo gikan sa past hangtod karon. Example, how long have you been dating? Ang tanak ka. Imong pangutana. Pila na mo ka buwan, pila na mo ka adlaw, pila na mo ka semana, isa na mo ka dugay nag-date. Another, you have been watching TV since morning. Turn it off now. Ganina ra ka buntag nagmuan ha. Tanaw og TV. So how long? Karon o gikan ganinang buntag. Maybe hapon na. Maybe pag istorya ni mo ani, alas 4 na sa hapon. Unya ganina pag siyang buntag nagtanaw. Ang watching kay action man ang watch. So, ang iyang pagtanaw, gikan ganinang buntag, hangtod karon sa pag-istorya nimo alas 4 na sa hapon. Mo na siya, period of time. How long? Pero about sa action. Another. Aren't they tired? They've been arguing all day. Tibok adlaw naman sila naglalis. Wa sila gikapoy. Tibok adlaw. How long tibok adlaw? Arguing, action. Nasa sa pinubagay, naglalis. Kay kinsa jud ang pinagwapahan nila. Sige, paglalis mo din ha. Basta kay mao ni ang meaning ni present perfect continuous or functions ni present perfect continuous. So, how much have you learned? Let's review. Ang pinaka-difference lang atong ipakita ha. It's present perfect na simple. It's present perfect continuous. Pareha sila nga nag-show o connection sa past ngadto sa present. From the past until now. Pero si present perfect, mo-focus siya sa result tungod sa pagkahuman sa action. Si present perfect continuous, mo-focus siya sa result tungod sa ongoing action sa past. Example, balikan nato. Your room is not messy anymore. Result ni siya. Hapsay na ang imong room. Ang action sa past, imong gi-organize. So, ang action sa past na ay connection karon which is nahapsay na ang imong room. So, gamiton nimo og present perfect instead nga past form. You have organized it. Kanos ani mo gi-organize? Sa past. Pero, nakita na ko ang resulta karon, mo na nga mo gamit ko og present perfect. Akong gi-emphasize ang resulta sa imuhang gibuhat sa past. Sa present perfect continuous,
Have you been playing in the mud? You are so dirty. Hugawan mo nagduwa-duwa ka sa lapo. So, mahugaw ka, dili, inikahuman lang imong duwa. So, while nagduwa-duwa ka, nahugaw ka. Gi-exage na lang nga nagduwa-duwa baka sa lapo kay pertigid siguro hugawa. Pero kaning kahugaw niya, kuha ni niya, samtang nagduwa siya. While kaning sa pikas na sentence, nakuha ang resulta nga nahapsay ang room, pagkahuman na niya o organize iyang room. So, mo ang diferensya nila. Kung mayroon taog connection sa past to present, pinaagi sa imong nakita nga resulta. Napod sila'y meaning nga magpakita og how long the action or situation has been going on gikan sa past until now, until sa present. Ang present nga itong pasabot, kanang the moment nga ni istorya ang speaker sa sentence. So, mogamit ang present perfect kung ang imuhang gipasabot unsa na kadugay ang sitwasyon gikan sa una hangtod karon. Mogamit ang present perfect continuous kung ang imong gipasabot unsa na kadugay ang action ang imong gibuhat gikan sa una hangtod karon. Karon nga pag-istorya sa speaker. Ana nga sentence. Example sa present perfect. My parents have been married for 30 years. So, kanina sitwasyon, ang ilang pagkaminyo, 30 ka tuig na. How long? 30 ka tuig. Sa pikas, my sister has been watching TV all day. Watching, action sa iyang pagtanaw-tanaw og TV. Unsa nakadugay siya nagtanaw tibuok adlaw. Gikan ganina hangtod karon sa akong pag-istorya. The moment nga ni-istorya ka mo na siya ang present time. So, mo na ilahang main difference. Asa ani atong ipasabot, gamiton nato kung asa ang sakto nga structure nga mo pasabot sa atong gustong ipasabot. Sige, let's practice. Which is correct? A. You look tired. Have you been working hard? Or B. You look tired. Have you worked hard? Sige daw. Sige, isip-isip. Nana mo yung answer? Sige, let's check. The correct answer is letter A. You look tired. Have you been working hard? Continuous. Yeah. Kay ang imong kakapoy, dili man na nimo makuha ini kahuman dayon. Kapuyon baya ka. While katrabaho ka, hinanay ka, mukha feels kapoy. Dili man kayo, jud ko'y kapoy, nga ibati tibuk adlaw ko ng trabaho. Nga pagkahuman, kapoy na dayon ko. Wow, amazing ka nga tao. I wish ingon anak ko. Let's continue. Another. The ground is wet. It has rained. Or, the ground is wet. It has been raining. Oh, basa man ang uwan. Ground, basa ang yuta. Nag-uwan siya. Which is correct? Let's see. The answer is letter B. The ground is wet. It has been raining. Kaya pagsugod sa uwan, ay kung uwan no ka o sa rabundak, kumandayon. Nagita na mo so, nagunda ka uwan, nabasa. Pagkabasa, niundang na ang uwan. Pag muwan gani, pagsugod sa uwan, nagsugod po nagkabasa ang yuta. Padayon ng uwan, nagkabasa ang yuta. Pagkahuman sa uwan, basa ang yuta. Wala na basa ang yuta pagkahuman pa sa uwan. Nabasa na siya samtang gasigi o gauwan. Next. Which is correct? I can't find my book. Has anyone taken it? Or, I can't find my book. Has anyone been taking it? Di ko, wak kita sa kong libro. Ay, nagkuha to? Yung imong English, unsa may sakto nga verb.
sa past action nga naay result nga nakita karon. Ang nakita is wa kakakita sa imong libro. Ang resulta nga nakita, wa na kakakita sa imong libro. What's the answer? The answer is letter A. I can't find my book. Has anyone taken it? No, has taken. Nga naman, ang resulta nga di na nimo makitaan ang imong libro tungod kay nakuha na siya, nahuman og kuha. Kung wa pa to nahuman og kuha, nakita na nimo ang resulta, dili na mahitabo nga di nimo makitaan. Kay kung nasakpan nimo siya sa imong pagkuha, makitaan man nimo while nagkuha siya. Pero wa man kakita niya, nahuman man niya kuha mo nang ang resulta, wa na ka nakakita. So, it is present perfect nga dili continuous. Another, you are covered in sweat. What have you done? Siya di ka answer ani no? You are covered in sweat. What have you been doing? Singutan mo, uy, isa yung gibuhat. So the answer, alabs na. Letter B. Okay, another. When are they going to stop? They have fought for hours. Or, when are they going to stop? They have been fighting for hours. Ano sama na sila muundang? Gaminaram na sila sa kaaway. Unsa man ang sakto nga pag-express ano nga one meaning? A or B? Let's check. B. Kay ang fight nga ang past tense fought, action man na siya. So, atong gamiton, continuous. Di man na situation ang pag-fight, action man na. So, gamitin na to, present perfect continuous. Kung mo-express ta kung unsa nakadugay ang action nga nahitabo gikan sa past hangtod sa present. Ang present is the moment in istorya ka ani nga sentence. So, mao to siya ang kalahian ni present perfect ug ni present perfect continuous sa forma ug sa meaning. I hope na naamoy nakatunan sa atong lesson karon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. And please, dili na to kalimtan nga mo subscribe sa akong YouTube channel, follow my Facebook page, like the video, and share para naapoy laing magkat-on ani nga topic nga atong gihisgutan karon. Until sa sunod nga video, daghang salamat. Bye-bye!